can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Glenn? Nanawag mo ka? Gusto ko makisulti nimo. You know what? Gusto ka makisulti na ako? Asa? Sa ato bang Lover's Lane? Ato ko di mo paabot ha? Utsang oras ha? Karon na. 30 minutes mag-abot na dito. Okay, Glenn. Makita ka sa atong Lover's Lane. 30 minutes gikan karon. Hello? Glenn? Hello? Gi-off na niya ang iyong cellphone. Mula ko na ko. Gusto kong unhan ko siya dito. Nga naman ko. Nga naman nawag man hinuon ko niya. Ug wa pag ko makapangutana hain ang dapita ang giingon niyang Lover's Lane kuno na ako. Kinsa magiting tawana. Kung stalker man siya, kiayo gitingali niyag supay ang nahitabo sa among relasyon ni Primo. Ultimo sa among Lover's Lane, naibaw siya. Bahala na. Ako na lang kasi ang atuwa na. Kaugmaon sa bugtong kong anak ang akong gipanahidan. Una o katapusan ako ning hangyo nga makita mi. Aron mahisgutan ko pag-ayo ang kaugmaon o ang malinawang pagpuyo ni Misty. Ma, wish me luck. Ha? Magkita ron mi si Glenda mga kamirang duha. Tinuod. Mahimong dili ka na magkinahanglan sa akong tabang. Mahimusab nga katapusan na lang nini ang pagkikita na ko, ma. Anak, think positive. Mahimong iyag kong ditan nga makigsuot sa iyong anak. Kay mo may ang duda nga gigamit ko lang si Misty. Aron maduol ko niya. Tingali bayag sa'yo pang imong duda. Sige ma. Mula ko na ko ha. Gusto kong ako mo'y mag-unat sa among Lover's Lane. Unsa? Sa buhi ko ma. Gihimo na mong abutanan ang usa kaya ng lugar. Pero puno sa mga tanong. Ako ginaghimo sa duyan nga amon ikuran kung mag-abot na militong dapita. Tuwa pa ba ka ang maong duyan? Amot lang ka ma. Sukad ko mataw pag-usab. Wala mo ko makaadto dito. Mula ko na ko ma. Gusto kong ako'y mag-una sa among Lover's Lane. Malakaw ka, Buseng. Ganutanam ka. Magpamanikir o magpapilikir ang tako. Ikaw na ibantes tindahan. Unsa? Ay, suwer mo ako parang hindi mo kahan, Buseng. Hindi ka masagot, ha? Disap ko. Unod ka na lang yun ha. Uy! Yan, Apting ta.
Bisag kay ba ako imo kong birahon. Ang patara ginay ko. Huwag ka mo, sabtang komunikay mo siya ko. Runong ka. Dole. Hapit ba yung madus mo, ha? Dole. Wah, di ko na. Ang imo ko doklan. Huwag ka di batasan, ha? Suman, gusto ka palayason ka din, eh? Payaso ko ni mo. Ayaw. Tapos ko, ayaw. Doon na pagbiya ko, iutang ang cellphone, iladlaw, ang datahan. Di ka mag-idata, ha? Ako na problema, buseng. Puta na. Mangupit ka. Sa halin ni akong convenience store. Mangupit ang sibak ko. Mangupit ang sibak ko. Tabukog pito ka laod, buseng. Uli, asa ka mag-idata kada adlaw, eh? Sa ko sweldo. Bigat ka. Huwag pa ko magdali, tay. Huwag pa ko magdali. Mag-accounting man ang tata sa mga tinda na ko. Sa halin? Olo, mag-accounting. Malipog mo siya. Ha? Malipog ka niya sa mga tinda. Kinaghanan na. Sama maging bituri ka. Huwag isod ka. Basta magkwentahay kita, ipoy. Unsa man akong gibuhat, oy. Sure gid ka ako nga makikita na itong stalker. Bahala na. Ang importante nga mabauran ko katong stalker. Nga iyan ang palayaan ang akong anak. Hala, ni aligi ka dito. Hain man si mama ni mo. Nakalakaw na. Uy, wag na subsiya din, eh. Kay bao begid ka dito ha, nga nag-office si mama. Tingalig doon na siya bisita, bus ha, sayo siyang milakaw. Oh, unsa man, mister? Kinsa man gyud gikusong dilahan ni Antong primo? Ha? Tukan na sinuod good. Kinsa, mister? Salamat ka nga. Natultulan paghihapon nimo ang atong abutanan ka ng lingaw ta sa usa. Tugkon, doon na kay isurpresa na ko. Grabe gid tingali imong pagsunod sa mong kinabuhi kani ato ni Primo, no? Ang pinitik sa kong kasing-kasing mo'y akong gisunod. Wa naman day din ang duya, no? Nga ako dayong pahigdaan mo, unya, tabiyogon ka na ko. Ano kun? Pinahibaw pa lang unta ko nga nadugta nunot sa pagpanlabay sa panahon ang duyan nga akong gibutang din eh. Nagpalitan lang unta kong bago aron. O ipahigdaan mo. Ang akong tuyo mo ay atong panagsultihan karon. Nahinumdum ka ba? Sa dihang gitanong ko kining maong atis. Tanawa. Milabong na og namunga. Mahimo ba? Ang akong tuyo mo ay atong unahon? Paminawa ko. Labi, tanawa ragod. Milabong ang punuan sa akasya. Dali, tanaw na to, kon. Naapa ba nga itong mga ngahan dito? Nga gituyo gid nako pagkulit. Dali, labi. Iko! Nainom-nom ka ba nga? Giapas ko ikaw din eh. Tungod kay nagselos ka nako. Og, ingon sabihan ang imong silingkahan. Remember when you Iko! Ayaw ko guniti. Mo ay guniti katong mubok kayong shorts. Huwag ko makailan niya itong buhan na, uy. Imo sila gigunitan. Ako siya nakita nga, natakil po. Nung nga, dalisog ginita ng ikam mo, taron, di siya madagma.
May gusto ka niya? Pawagid ka nga. Ikaw rin ako nagustuhan. Kay, ikaw rin gipitik sa kasing-kasing. Ate, Ikaw na. di, gilo ko ka. Silos ka, ha? Mahal ka kayo na ko, Labi. I love you. Love you. Right here with you. Through the years. Magbinyo na ta, Labi. Aron sa iyo tang makita sa bunga sa itong duha ka guma. Kung magbinyo ta, mumabdus ko. Malipay ko. Kay, makakita na ako sa akong anak. Unya, ganahan po niya ka na ako kung dako na kong tiyan. Mas mahalon o gamping kahinuna ko kay damo na ang akong anak. Uwa pa man ko ma-department head sa among kumpanya. Di, ari ka mag-department head sa atong palasyo. Di ka lang unya department head. Dili, ikaw gilang reyna. Maayo, kagang mo atik na ako, no? Dili ako pick up ko eh. Kirit ha? Kini mo imo matuod nga wa ko mga tikpi mo. Unsa man na? Kadit ha? Kaon ako ang kamera. Aron dunay musaksi ning akong buhaton ron. Ako nang iset ang timer. Aron matay isat sa akong pagabuhaton. Unsa lagi imo buhaton? Okay. Ako nang naset ang timer. Kita ka ini. Sing-sing. Mulukod ko ha. Lovey, Here with you. will you marry me? Yes, Lovey. I will marry you. Ako puta ang sing-sing sa mong todo ha. Timaan nga, kita na good. Lovey. Pamilyo na kita. Paminaw. Kung nadako pa unta ang kamera, na mauntay o pamatuod, nga dinhing dapita may propose kong marriage nimo. Tingali mo tuo ka na good. Nga ako si Primo, ang imong labi. Paminaw ako. Nahaylo mo yun ang pagtagad sa akong anak. Dili si Misty ang akong gihaylo. Ikaw ang akong gihaylo. Aron mo tuo ka nga ako si Primo nga imong labi. Ang pag-escort mo kang Misty karong gabi, mo'y katapusan kong pagtugot nga imo siyang ikauban. Huwag ka gusto si mong anak. Ikaw ang ipaninggit sa akong kasing-kasing. Ayaw ipamugos ang imong ilad, kay mapakyas ka lang. Daghan kong damgo alang kang Misty. Ug dili ko makatugot nga ang usalang kaparehas nimong mangingilad ang muguba sa akong mga pangandoy alang sa akong anak. Tumuwi ko. Ikaw mo ay gipaninggit sa akong kasing-kasing. Kung nagamit ko man si Misty, kaya aron maluol ko nimo. Aron mahungong ko kanunay diha nimo ang kamatuoran. Nga ako si Primo, ang imong labi. Nagituyo kita ko pagbalik ang kaliputan aron makita ka. Kung magkadugtong pag-usap ang duha nato kaugma. Tuhuwi ko, Glenn. Human sa inyo inyong panag-uban ni Misty. Iuli siya sa bahay nga way tapsa. Aron dili mo sabot ang akong kalagot nimo. Inikatod ko ni Misty sa inyo. Ako siyang tukanan kung tinsa ko sa imong kinabuhi.
I can't remember when you weren't there. Mga kasama, atani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Everything there is. Mibali ko tungod nimo. Can't imagine Laing dalit ka nato sa RMN us, can't Drama. through the years.